Sige na, baba ka dyan. Gusto ka mag-side ko. Gusto ka. Tapos na kontra rin, kakapadaling animal. Natural magulo. Thầy tạo lại. Pakasura yo! Pakasura yo! Ninita! Yan nilasa. Lasa ka masura. Ay. Nyaman na! Capitano,
birthday. Di kami pa. Loko. Okay niya. Perso. Nasa dito talaga? No. Tapos kami itong chocolate. Uy, ang fishball. Ay mo ako na yun.